karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone Kano sa man ang gusto mo nga imo na nga itong kasal? June Bright lang. Aron makatigong pata. Oo, ikaw. Agad ko nimo. Oh. May nanawag. Ay, hala. Si Sarah ang nanawag. Si Sarah. Tubagon ako o dili. Pagsulti. Sige. Tubaga. Okay. Hello? Hello, Lisa? Yes. Sarah, nanawag ka? Napiton ti ka? Dapiton. Asa man? Manuroy ta. Manuroy? Asa? Manuroy ta. Ato ta Korea. Hala, kalayo man. O ba nilang ko? Kuyog ta. Ay, layo man, uy. Unya, problema sad sa money. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala sa tanan. Back and forth. O sa ato stayan dito. Hala, uy, kanasa man na? Kun, maarang-arang ko. Ha? Ano di ay, naon sa di ka? Doon ako'y gipati, Lisa. Wala gani ko'y sorry. Di ara ko sa bahay, pirmi. Mao ba? Naon sa lagi ka? Pirmi magsakit ako. Ambot, nga doon ni. Mao ba? Manuroy unya ta. Kung mamaayo ko, ayaw lang ko balibali. Tibasin, dili na unya ako makadapit pa nimo. Sarah, Tuod ay, sorry lang kayo. ha? Nganong nangayo kag sorry? Mangayo ko sorry. Nagsalos ra ba ko nimo? Ha? Nagsalos ko nimo nga. Doon ang may relasyon ni Piolo. Kuan kining. Buang kayo nga akong utok ko, Drisa. Madudahon kayo. Bisag way igong ka matuulan. Okay ra, uy. Hangtod nga ako nalagingin lang si Piolo. Ugo na gid siya magpakita na ako. Gimingaw ka niya. Wanay kapuslanan nga mingawan pa ko. Dili naman kita siya mo palit na ako. Kay kadaghan naman ako siyang hinginli. Magkabalik, niya, buwag na sad. Bitaw. Ngano di ay? Ako na ganing sa Risa. Wa tingali lalaki nga maagwantas akong kinaiya. Mandatory kayo ko good. Gamay pikil, suko dayon. Buwag dayon. Bitaw no. Maluoy pa ako niya. Bisag mga tarungan to siya nga. Wa siya makasa. Ako gid siya pakasa doon. Pero mahal ni mo siya. Dili na lang ta maghiskot niya. Hingkad na siyang nalimot na ako. Tingali, may gipuli na siya. Sarah. Di man sa tubag lisod. Mr. King po to siya. Gwapo. Buotan. Ako rin yung yapag. Sarah. Mao na to ha. Kuya ko niya tao. Bisag kausa lang kun. Ako lagi kastotanan. Kanus alagi. Inikaayo na ako. Manurita. Pananghidaan si mong uyap.
Okay, okay. Malipayon ka tingali. O ba't si imong uyab ka rin Risa, no? Ha? Kinsay uyab ni mo ron? Wa rasa. Oh, ayaw na lang kong pamakak. Wa ko na makakoy. Okay. Sorry nga namugos ko sa imong private life. Sarah? Sarah, naunsa ka? Hello? Sakit akong mo. Sarah? Sarah! Hello? Hello? Sarah? Wala siya. Na-off na. Noon sa siya? Sakit ko na iyang Mao ba? Nakadungog kasi ang gipanulti. Ako mag-loudspeaker, di ba? Kadungog ko. Nangayo siya og sorry na ako. Kaya nagselo siya na ako. Guilty ko. Nganong guilty mo ka? Natinuod man. Di ka matingali mo pasol niya. Siya mo'y satan-sataran. Iya bitaw nang giangkon. Oh, Murar ba og gimingaw siya nimo. di na ta mag-isuti. Nagmasakiton di ay siya. Unsa kaya ang sakit? Sakit lagi ko no iyang uho. Oh, kining pwede mo ato ko sa kong kwarto may kuhaon ako. Okay? Oh, sige, sige. Paabot ako nimo. Sige, yes. Klaro kayo. Dili siya mutupay sa mong istorya. Naluoy ko na siya ako. Kaya iyagi ko ng pagkasado. Nangayon siya suri ni Risa. Makipanood siyang Risa. Iyang dadon sa Korea. Pero oni na hindi kaayo niya. Nasakit siya. Unsa ka ang iyang sakit? Oh. Unsa naman sa ka? Nagtukod naman sa ka? Okay ra ba? Tinuod nga ang plano mo pagkasal? Karon June? Mauman to yung sugyot ako. O kuning nawag ko no Sara niya. Oo ba? Nagilty siya? Oo. Nangag-sorry si Sarah niya. Ipatakalan ko na siya silos. Nagsilos man siya nga. Nagtuo man siya nga may relasyon kaming Risa. Ano sa ito bagris ha? Nag-guilty lagi ko na siya kay tinuod man. Biday. Guilty man siya. May ego naman siyang sao ni mo, di ba? Wala may relasyon Sara, di ba? Sa dihang nagka-anak mo, di ba? Bible ay. Pero, tinuod ba nga, masakiton Sara? Mao lagi ko no. Kaya, no? Magsusi ko. Nawag kong dosi. Tugaan mo ito na ko. Palihog ko no ba? Hello? Ikaw ni Buloy? Ako tao ni Lucy. Nanawag man ikaw? Kuhan, kining, masakit ang tuod si Di Sara? Oo, masakiton. O nagsigi og pangita ni Piolo? Mao ba? Isulti gid siya nako. Dili pa lang kidugay. Nga gusto siya makakita ni Piolo. Sa dili pa siya mupiya ni kalibutana. Ano? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya
ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!